G&W Aluminum Glass Supply. Lig-on, barato og sulit para sa imong panimalay ug negosyo. Unsa pa man imong gihulat, order na! RGFM 100.9. The station with the best music. Inside the pie, love you for life. You're the best of radio, the radio of my life. Radyo Bulano. RJ 100.9 FM. RBN, serbisyo publiko nga walay gidapigan, mga detalyado og tinuod nga balita ang inyong masayran. Paminaw kamo sa RBN DYMA 100.9 ug 95.9 FM sa dial sa inyong mga radyo. RBN, Radyo Bulanon Network. Basta RBN, tatak Bulanon. RBN, worldwide, ang tulay sa kasayuran. Kining mong musunod nga programa usa ka binayran ang mga pulong ug ang iyang giskutan iya lamang sa tagdumala ning maong programa ug way labot kining maong sibiyahan. Serbisyong puno sa paglaom ug kalambuan, serbisyong may kabasikaran, mga panglantaw sa kaugmaon sa katawhang duerohanon, ubos sa pagdumala ni Mayor Altaculad. Ang Duero karon, puno sa kalambuan, bagong fire station, bagong fire truck, bagong ambulansya, bagong legislative ug senior citizen building, bagong sports training center, bagong fish port, bagong Duero welcome ark, bagong solar lights sa kabukiran, rehabilitasyon sa matag barangay road, bagong henerasyon sa mga leaders sa Duero SB, bagong baruto para sa mga mananagat, bagong dialysis center sa Duero ug uban pa. Ang Duero karon, puno sa kalambuan. Ang baog mga kalambuan nakabot og ipaluyuhan sa mga banggiitang public servant sa lungsod sa Duero sa pagpanguna ni Mayor Altaculad nga nahimong top 8 performing mayor sa Bohol nga nakakuha og 91.60% rating. Vice Mayor Ernest Bahaw nga top 10 performing Vice Mayor og rating nga 91%. Konsehal Rowena Sahunya nga top number 14 performing legislators nga adunay 90.85%. Uban usab sa tanang suporta sa mga konsehalis sa LGU Duero, ang Duero karon magpadayon sa pagsidlak. Shine, Duero Shine. Ang Duero karon, inyong babati alas 5:30 hangtod alas 6:30 sa sayong kahaponon. Matag adlong Miyerkules ug Huwebes, diri lang sa RBN DYMA 100.9 FM. RBN, tatak Bulanon. RBN, worldwide. Kauban ang inyong anchorman, Mar Munton. Serbisyong puno sa paglaom ug kalambuan, serbisyong may kabasikaran, mga panglantaw sa kaugmaon sa katawhang duerohanon, ubos sa pagdumala ni Mayor Altaculad. Ang Duero karon, puno sa kalambuan, bagong fire station, bagong fire truck, bagong ambulansya, bagong legislative ug senior citizen building, bagong sports training center, bagong fish port, bagong Duero welcome ark, bagong solar lights sa kabukiran, rehabilitasyon sa matag barangay road, bagong henerasyon sa mga leaders sa Duero SB, bagong baruto para sa mga mananagat, bagong dialysis center sa Duero ug uban pa. Ang Duero karon, puno sa kalambuan. Ang baog mga kalambuan nakabot og ipaluyuhan sa mga banggiitang public servant sa lungsod sa Duero sa pagpanguna ni Mayor Altaculad nga nahimong top 8 performing mayor sa Bohol nga nakakuha og 91.60% rating. Vice Mayor Ernest Bahaw nga top 10 performing Vice Mayor og rating nga 91%. Konsehal Rowena Sahunya nga top number 14 performing legislators nga adunay 90.85%. Uban usab sa tanang suporta sa mga konsehalis sa LGU Duero, ang Duero karon
magpadayon sa pagsidlak. Shine, Duero Shine. Ang Duero karon, inyong babati alas 5:30 hangtod alas 6:30 sa sayong kahaponon. Matag adlong Miyerkules ug Huwebes, diri lang sa RBN DYMA 100.9 FM. RBN Tatak Bulanon. RBN Worldwide. Kauban ang inyong anchorman, Mark Munton. Higala, kumusta? Maayong hapon. Adlaw na usab nga Merkules, which sa 17 ning buwan sa Hunyo. Narasab kita sa atong programa, ang Duero Karon. Pinanguluhan sa atong talahuron nga mayor, ang atong awarded nga Mayor Altaculad. Ingon manusab ang atong Vice Mayor. Atong pag timbaya sa atong partner diri sa Pikas Lawak, si Engineer Kate Cadorna. Ingon manusab sa atong CEO, President, Engineer James Daniel. Mayang hapon usab ngadto kang Ma'am Ligaya Daniel. So atong gipaabot ang atong ikauban karong hapuna. No, kay ang atong MPIO mura og dili siya available karong panahona, mao na nga atong gihangyo, no, si Sir Adrian Tagupa, ang banggitan nga reporter sa RBN Tili Radio o sa Radyo Hagna nga mo'y mahimo na tong partner karong hapuna. So, mayong hapon usap, no? Shout out, good evening. I'm watching from Capiz, Basudgan, Marasilita. O, dito maglangan atong hatagan o higayon ang atong kinakusgan, kinakugihan nga anchorman sa RBN Radyo Hagna, si Sir Adrian Tagupa. Diyan, mayong hapon nimo imong pagtimbaya sa atong mga suking tigpaminaw sa atong programa, ang Duero Karon. Ayan, mga hapon sa itong mga suking tigpaminaw, labi na nimo Manager Mark Monto, no? Nga mo sanay sa pinakadasig yun nga Executive Assistant Maygala for Economic Affairs sa lungsod sa Duero. And of course, atong mga kaigsunang Duerohanon, mga Bulanon nga naminaw karon Maygala. Paminaw mo tungod kay among pagaisgutan karon, kabahin gini sa kalambuan gini puro Manager. Natural. Oo. Kay syempre ang ato ang Mayor Altaculad kanunay gyud naglantaw mahigala sa kaayuhan sa Katilingban labi na diha sa lungsod sa Duero. Manager? Kanya gawas pa gyud Adrian, mingon kag naglantaw sa kalambuan sa atong lungsod sa Duero ang atong mayor, idubanan sa atong vice mayor nga nahimong mga outstanding top local government official. Yes. No, nahimong top 5 ang atong mayor, nahimong top 9 pod. Ayan, congratulations. Ang atong vice mayor. O glabaw tanan sa tanang mga opisyales, no? Sa lungsod sa Duero, tanang mga department heads, mga konsihal nga mitabang mo, mitimbayayong alang yun sa dugang kalambuan sa lungsod sa Duero. Yes. Unya atong gipaabot Adrian, no, nga mahidangat din ang atong mayor Oy. aron nga mohatag pod og mensahe sa atong mga katawhan nga gasunod ning atong programa, ang Duero Karon. Unya sa dili pa ta mo sugod og hisgot Adrian, nahisgotan na nato ang nahimong nadawat nga award sa atong vice mayor o atong mayor. Doon ay pipila, no, ka mga empleyado o department head sa atong lungsod sa Duero nga may padayag, no? May padangat pod sa ilang pagtimbaya o kung katulit ni Mayor Altaculad atong paminawon o atong tanawon. Palihog ko no, Engineer Ket. Congratulations, Mayor Altaculad and Vice Mayor Ernest A. Bahaw. Congratulations, Mayor Al, for being the top 5 performing mayors in the province of Bohol. So, thank you so much sa imuhang
serbisyo, imong pangalagad nga puno sa lugma sa lungsod sa Duero. Mabaliti mainhan nga ang imong pagpaningkamot ay wala gyud awadi og dili, no? Kini gihatagan og recognition, no? Sa maong mga grupo nga nagatan-aw, nagalantaw sa kanang mga elected mga opisyal sa atong probinsya sa Bohol. Daghang salamat, congratulations, pag-usap. Congratulations to our beloved Vice Mayor Ernest Bahaw for being a top 9 performing Vice Mayor dito sa probinsya sa Bohol. Vice Mayor, your determination and dedication, also your hard work is not in vain. So, keep going. We are here also to support whatever your plans together with our mayors sa padayon pa, padayon pa mga development o kalambuan sa ating lungsod siguro. With that, we love you. We will support you. God bless everyone. Congratulations to both of you, Mayor and Vice Mayor. Congratulations to our beloved Mayor Alcy Taculan and Vice Mayor Ernest Jean Bahaw in the Municipality of Duero. Your remarkable achievements are a testament to your visionary leadership and unwavering commitment to public service. We celebrate this well-deserved honor and wish you continued success in leading our municipality toward greater heights. Kudos! Greetings from BNP Duero. Congratulations to our honorable Mayor Alcy Taculan and honorable Vice Mayor Ernest A. Bahaw for being top performing mayor and vice mayor in the province of Bohol. Again, congratulations. Shine, Duero, shine. Congratulations! Mayong adlaw sa tanan, in behalf sa Duero Municipal Police Station, among ipaabot ang among garbo o kinasing-kasing nga pag-congratulate kang Mayor Alcy Taculan, Altax Municipal Mayor of Duero, Bohol, for being a top performing municipal mayor in the province of Bohol. Ug labi na sa iyahang Vice Mayor Ernest Jean Bahaw, also a top performing municipal vice mayor in the province of Bohol. Ang balaang espiritu mag-alkiya o magprotektar kaninyo kanunay. Padayon kamo nga pagpanerbisyo para sa kalambuan sa Duero o pagtabang sa katawan Duerohanon. Pangalagan nga puno sa gugma. Shine, Duero, shine! Congratulations, Mayor Alcy Taculan, for being one of the top 5 top-performing mayors of Bohol. And congratulations, Vice Mayor Ernest Bahaw, for being one of the top 9 top-performing vice mayors of Bohol. Based on the first quarter 2026, Visayas Social Pulse Governance and Participation Index. Your excellence in public service and accountable governance is the pride of Duero. Padayon sa mga salamaton o pagpadasigong ng pagpahalagad, Mayoral and Vice Mayor Ernest. Ang tiwog, Duero, mapasasaluhon kaninyo. Shine, Duero, shine! Congratulations, Mayor Al! From Mac family, from MBO family, from HR family, and from LCR family, we extend our warmest congratulations on being recognized as top 5 performing mayor of the province of Bohol. your dedication, leadership, and commitment to public service continue to inspire us all. We are truly proud and delighted for your achievements. We are so very proud of you. Padayon sa pagpangalagad ng puno sa lupa.
Sugma. Shine, Duero, shine. Congratulations, Vice Mayor Ernest Bahaw. We are proud to celebrate your achievements. Wishing you a continued success. Thank you for your strong support, accountability, and good governance. We admire your commitment to serving the people and fostering unity in our community. We sincerely appreciate your unwavering support and commitment to serving our people. Padayon Vice Mayor, more power, more success, and more blessings to come. Congratulations to our outstanding Mayor and Vice Mayor. Your dedication and excellent leadership inspire us all. Give it up. Congratulations! Congratulations to Honorable Mayor Alci Tacubulad and Vice Mayor Ernest A. Bahaw for being top performing Mayor and Vice Mayor in the province of Bohol. Greetings from the ILG and BIR Department. Shine, Duero, shine. Congratulations to our Honorable Mayor Alci Tacubulad for ranking top 5 in Bohol's top performing mayors with a 90.25% rating. And warmest congratulations also to our Honorable Vice Mayor Ernest A. Bahaw on being recognized as Bohol's top 9 performing Vice Mayors with an outstanding 89.75 rating. Your dedication, integrity, and exemplary public service continue to inspire progress and pride in the municipality of Duero. Shine, Duero, shine. From Accounting Department. Congratulations to the honorable and beloved father of our municipality, Mayor Alci Tacubulad, for achieving a remarkable distinction as one of the top 5 performing mayors, and Vice Mayor Ernest James A. Bahaw, top 9 in the best performing Vice Mayors in the Governance and Participation Index. This achievement is a source of pride and honor for the entire people of Duero. We are truly happy and proud of your outstanding accomplishments and recognitions you have received. May your dedications and public service continue to inspire excellence and progress in our municipality. Congratulations once again. God bless and more power to both of you. Duero, Duero, ari upahulay gamay. Matag biyahe matapos uban sa pahiyo. Salamat no, sa atong partner diri sa Pikas Lawak, si Engineer Kit Cadorna. Unya diyan mura og lami pod paminawo no. Nga ang usa ka leader nga nakakuha og award no base sa iyang performance. Unya ang atong mga empleyado sa Mayor's Office, sa DepEd, Fire Department, DSWD, OSCA, MDRMO, Plaza PNP, ang atong sakop sa Sangguniang Bayan, LCR, BAC, budget o ang atong HR, ingon malusab ang tourism, treasurer, DILG, BIR, accounting o ang atong aretsyo. May padangat pod no? Sa ilang mga mensahe nga garbo no sa lungsod sa Duero nga ang mayor o vice mayor nakakuha gyud og mga award base sa ilang performance. Unsay imong ika-komentaryo, Sir Adrian? Mahitungod ano yung maong award? Yes, Sir Mark, no, unang-una, makita ang ginato mga gala, no, nga si Mayor Al Tacubulad, kauban si Vice Mayor Ernest Bahaw, usa sa mga leader nga matawag ginato nga visionary ba, no, kung unsa ilang gusto sa lungsod, himuon gyud para sa kayuhan sa katawhan. So dili gyud na ingon nga gumagama lang nang gihimo nga kuan na himong top performing mayor. Lisod na siya kabuton, Sir Mark, no, tungod kay kabalo man ta, no, nga daghan kayong mayor sa probinsya sa Bohol, mga 48 mayor, no? Nga pipila ra kanila lang. gi-recognize ang ilang performance kinta one of the best nga
mayors o vice mayor sa Yes. lungsod sa lalawigan sa Bohol. O niya dili na ni karon, no? Ikaduhan na ni nga Atong award. niaging tuig pod nahimong top 8. Top 8 o niya. Ang nakanindot ana manager tungod kay from top 8 nahimong top 5 karon si Mayor Altaculat. So pasabot na ginalingan niya talaga ng Tagalog pa, no? Mo na yung nakanindot pod ni Mayor Altaculat kay ug magdamgo ni siya nga buhaton niya iya ginang paningkamutan, no? Himuon yun. Himuon gyud niya. So Hands-on gyud ba sa hands-on sa gyud. mga Oo. kuwan? So mao na nga kining atong mga nakita nga performance kinta ni Mayor. Usa ni siyang mga damgo sa may lansad pa kinta siya. So hinay-hinay, no, nga nakabot o nang ingog unting-unting mararating. No? Shout Yes, out ni Konsehal Dondon Salaan. Oy, maayong pagpaminaw Ni Mami Lolet Salaan o ni Nang Susi Plano de la Cruz o ni Madam Maria Silva Pumahoyan. Ayan, salamat sa inyo ang pagtanaw mga gala. And of course, Si Ma'am Silva Hoyad po ang atong private secretary. mayong pagpaminaw diha Ate Selbs, no? And And po si Konsehal Dondon Salaan, hapit na po na. Hapit na po ni mo abot. usa po ni siya sa mga active nga konsehal diha sa tuwang lungsod sa Duero. And of course, manager, no, makita ang ginato sa tag pa lang sa Duero nga Shrine Duero Shrine. Bot pasabot na mga gala nga kinahanglan gyud mo sidlak gyud ang lungsod sa Duero, no? Bisan pag ingnon tag gamay nga taon sa atong probinsya sa Bohol pero nabati nato ang ingon ta kanang kung baga gugma kun pag-alagad sa gobyerno ngadto sa katauhan, Sir Mark. Tinuod na. Shout out ni Loretta Liedo Paz Doren Angel. Good evening mga sir. Good evening po ma'am. Lisi Ari Dal. Pa-shout out ko sir. Okay, so salamat sa inyong pagtanaw. Live ta sa RBN Teleradio, ingon man usab sa 100.9 FM Radio Hagna, ingon man usab sa San Miguel Cable Channel 2 ug sa Mayor Altaculat Facebook page. So from Madwa Sur, Duero, Bohol. Daghan gyud naminaw sa tuwa karon, manager. Naminaw gatan-aw. Ganahan kini sila mga kuan, si tawag gani. Dili siya kaabot ang atong mayor, no? Kay medyo gikapoy to kay daghan kay tog meeting nga giatinan ron Sir Adrian, no? Ganiha pang buntag antod karong hapon gani pag gikan ako dito gamiting po ang atong mayor sa sports Duero Sports Council tungod aning mga kalihukan po sa Sandugo. Then ang Duero usa sa host aning Sandugo boxing competition nga pagkahimuon karong July 21 to 25. So ang opening adto sa Alicia ang pagka 22 diha sa lungsod sa Duero. Yes, and speaking of sports, Sir Mark, no, kita ginato ang nadasig ang sports sa ato ang lungsod sa Duero labi na sa boxing tungod pod sa suporta sa atong lokal nga panggamahanan pinanguluhan ni Mayor Altaculat. And of course sa suporta pod nimo, manager, no, kay syempre mo nagiingon mga gala nga dili gyud mahimong successful ang usa ka butang kung dili magtinabangay, no. Tinuod na. Shout out Alcasa staff GW boys. So, gikan ni Ma'am Huyad. Marcela Banluta, good evening mga sir and watching Madwa Sur. Ayan, salamat sa inyong pagtanaw. Okay. Unya ato pong nasayran na Adrian nga ang atong lungsod sa Duero andam na nga mo deliver, no, sa mga bugas nga gihatag sa atong gobyerno. So doon natay video nga ang atong mayor gyud mismo nangunay og adto dito pag-check sa pag-repack sa maong bugas, no, Yes. nga tag 10 kilos per beneficiary. And of course kita po nato, Sir Mark, no, nga gisiguro gyud sa ato ang mayor nga ang matagan gyud aning mga bugasa kadto yung deserving gyud nga tagaan, no. Pero Sa ang plano sa atong lungsod sa Duero, halos tanan, Laminas no? Mayor, nga tanan Tanan tagaan. tagan gyud, no. So kadtong wa pa
Ulat-ulat lang mo kay ulat-ulat. tanan man matagaan. Tingali mga next week magsugod na siguro og distribute no ang atong LGU Duero sa rice subsidy program. So palihog ko no engineer. Mayong buntag mga pinalanggang Birohanon. Karon usa ka good news para sa ato ang lungsod sa Biro regarding sa ato ang rice assistance. Tungod kay last week niabot na gyud ang mga bugas. Unya karon atong pagasusihon dito sa ato ang gi-istakan sa maong bugas sa ato ang Duero Cultural Gym para makita nato dito or matanaw nato dito ang ato apong mga staff na dahinay-hinay na sad sa pag-repack. So, kini good news ni para sa tanan tungod kay ang pamilya nga indigent family ug ang non-indigent family makadawat sila. But magdiga lang tungod kay ang indigent kaupat sila mudawat unya ang dili indigent kausalan sila mudawat og 10 kilos rice. So tara, usa pa inyong giulat. Let's go. kapin ka mga pamilya. Kanya kauban nato si MSWDO Ma'am Abilin Dison na maoy nanguna din sa repacking activity na gihimo din ni. As of the moment, wala na iwan dahil anong repack na to. So sa to ay more or less mga pila na kabuok. Siguro may 50 na, 30. Pila tanan kasako ang niabot, pila ni siya tanan. 1,500 kapin na sako na tag 25 kilos niya ato siyang i-repack o tag 10 kilos. So bali duha ka sako ang mahimo yan na may sobra. So mo niya ang atong stock niya atong paningkamutan na by this week ma-workout na to na mahuman gyud siya or dili lang mahuman ni karon nga week but kining repacking ato yung mapahuman para na ma-distribute nato dayon. So amo pang gihuna-huna kung gradual ba ang ato ang distribution per barangay or ato ang one time distribution nato. But it depends no kay medyo naghandag-dahan eh. So nagkuha pa ta og augment bawat department nga makahatag sila og at least duha ka empleyado, duha ka staff nila nga maoy mo tabang o back up aning sa pag-repack na to. So, ipakita net mo ni siya. Unya in total sa gikaingon na nako, in total na to is 5,000 ka pamilya. Unya out of 5,000 family, ang 3,000 maoy dili indigent na dunay mga something to 5 no? Dunay mga 2,200 ang indigent families na makadawat kaupat gawin kaupat gawin kunya ang katong 2,000 sabi 3,730 mao ang dili indigent makadawat og kausalang gawin 10 kilos rice. So nasayod ko nga excited na mo but pabot-pabot na lang gamay patience na lang yun no within the week
atong paningkamutan na ma-distribute na gyud ni kaninyong tanan. So daghang salamat para siguro na no. Daghang salamat po sa atong MSWDO sa pagpaningkamot. God bless ninyo tanan. Happy Monday. Okay, so salamat kayo, Engineer Ket. So, kuhan gyud Adriano, 5,969 ka Yes. pamilya. No? Matod pod ni Kunsehal Salaan na Sir Mark, no, i-emphasize nga ang tanang families matagaan og tag 10 kilos nga bugas base sa CBMS data. So tanan makadawat mga igala, no. So di mabalaka kaduma pa. Pabuta lang, no, kay ang atong mga personnel kinta pod nga garipak dito. So maybe next week siguro, no, magsugod og distribute. So ana nimo makita Adrian nga hands-on gyud ang atong mayor bisan sa pagkuan dito, pag repack o nya pagtimbang kinahanglan patas gyud, no. Dapat way mabot og 11 kilos. 10 kilos na gyud na kay way kuan way trampas ne. Mo na nga nangunay ang atong mayor dito iyag yung gi-inspection. Unya siguro mura wag ang lungsod sa Duero kung maka-distribute na. Mo'y kinaunhan siguro nga lungsod sa lalawigan sa Bohol nga maka-distribute anay. So far, Sir Mark, na anay nakadistribute Kadtong sa province. Sa province. Sa province. Pero sa LGU, wala pa. So, kay usa sa mga kuan ani kaning kuti maguning pagpang-distribute ani labi na kay wala ba gyud daghan nga tag 10 kilos nga bugas kay pila ka pamilya. Mo ni nga nalangan tungod kay tag 25 o 50 kilos man. Ang kuan kanang timbang sa kasako mo na nga gi-repack gini og tag 10 kilos. So matud pas mayor paabot lang, no, kay nanamang gyud na dili ni drawing nakita na gyud, no, nga doon na natay available stock nga bugas para ihatag sa atong mga kaigsuonan sa lungsod sa Duero. Yes. Tanang pamilya, no. And pahimangno pod, no, sa tuwa mga kaigsuonang Duerohanon nga katong nainang comment sa post nganong kami wala pa. Relax lang mo kay tanan gyud matagaan mga igala, no. Wala pa tanan. Dili ingog nganong kami wala pa. Wala pa gyud tanan. So mao na inyong nakita sa atong video ron based sa report ni Mayor Altacolad nga 5,969. Ato pong pasalamatan siyempre ang atong DSWD, MSWD nga mao gyud po'y nangunay, no. Mao gyud nangunay supervise og sa tanang mga personnel, mga job order nga may assess dito sa maong kalihukan. Ang nakanindot magud ani Sir Mark, no, tungod kay si Mayor Altaculad usa gyud sa mangunay, no, nga moadto gyud didto tungod kay gusto ni siya sa akong obserbasyon kay nagkauban wi nato ni siya. Ganahan gyud ni siya excellent pirmi ang resulta, no. Dili ni siya ganahag kanang naay basta-basta lang tungod kay mo na giingon nga ang public servant gyud mahigala tinuod gyud yung gugma og serbisyo sa katawan ang ihatag. So usa si Mayor Altaculad ana, no, Sir Mark, nga atong nakita gyud nga kung na gani mga project na yung mga ana ang distribution nag-una gyud na siya kanang nya gusto po siya nga hapsay gyud, no. Hapsay ang tanang kalihukan kay og dili ni mahapsay magburido po ning ulo ni. Mo na nga kita mga empleyado diha sa LGU kinahanglan nga di na to hatagag problema ang mayor. Kay dako siya og obligasyon og responsibilidad para sa entero lungsod sa Duero. So mao na nga kita hatagan na to og unsay solusyon kay aron dili magburido ni atong mayor. Pero daghan pa ni Adriano, daghan pang umaabot nga mga kalihukan, no, activities sa lungsod sa Duero. Yes. Kaya gawas pa Adrian aning maong mga development. Ang atong turismo po mura og nindot kaayo tungod kay kuan na gyud mayo na viral na labi na ang atong buko-buko sa anay. Bantok na kay nakabalik mga doy kaduha, Sir Mark, no, na bantok magyud tong dalan dito daghan na nanaka mga igala. And
before na siya nahimong viral sa social media ang buko-buko sa anay, ang tibok LGU Duero pinanguluhan ni Mayor Atakulad, kauban pa gani si Sir Mark adto kami no. Saka gid mi didto mga gala. Dindot gyud ayo tungod kay naay murag station ba. So kuan gid siya sa mga ganahan og hiking. Perfect yung kaya nang adtuan ninyo mga gala. And of course, baguhay lang po na to, Sir Mark, ni hinabi si Mayor Al kabahin sa turismo sa Duero. Iya yung panglantawan nga mapalambo yun ang tourism sa Duero tungod kay kabalo man ta mga higala no nga kanang naay bag-o pa lang yun na kanang kumbaga kung na Dugan na siyang bukira. O dugay na karon pa lang discover. Karon pa na discover sa administrasyon ni Mayor Al Takulat. Kay usa sa iyang programa gyud ang turismo. O kay wa man na siya nagpirme dire sa lungsod sa Duero, mo nang pagdagan niya preparado siya, andam siya og dagana nga mo serbisyo sa lungsod sa Duero. Mo nang nana siya mga programa sa turismo, kini sa infrastructure. Kumbaga naka blueprint na ba? Dili kay ingog mo dagan lang ka unya wa kay mga programa. So karon nakita na gyud nato, no. So mibalik na ka dito, murag kaduha na ka balik o katulo. Murag katulo na ko nakabalik dito kay katong pag kuan ako pag birthday ni saka mo dito po ka. Dito ka ga birthday. Dito ka birthday. Mas mayo man ang healthy living ta kanunay. Matod pa ni Konsehal Salaan na Sir Mark no nga gikan pa sa province nauna og hatag ang 1,200 indigent. Ang rest LGU ang muhatag sa 1,056 indigent plus 3,713 in crisis the rest of the families in Duero. So tanan gyud no. Tanan. Sa gidaghanon aning bugas. So wa gid siguro malaktawan ani. Kay di pod ganahan si Mayor Al anang mingon siya tanan, yun ang lang tanan gyud. Ang importante lang way mulapas og 10 kilos. Mao na naagid siya dito, tan-aw gyud siya dito og 10 kilos ba gyud. Pero kanang 10 kilos nga bugas dako na magintabang mga gala. Tabang no. Maka kuha na gyud ana maka tigom-tigom gyud pangpalit og laing bugas tubod buho no. So usa na siya sa programa pod Sir Mark no sa ato ang national and of course gisuportahan sa provincial government ngadto na sa mga LGU sa atong probinsya sa Bohol no. Medyo urgent kanina siya tungod sa ato ang sitwasyon karon mahigala nga crisis gyud nga napagani umaabot pod nga gitawag nilang El Nino. Didto gani sa Binunido luag man basakan didto uga pa gyud ang mga basak hangtod karon no. Tungod lang sa proseso medyo nalangan ang maong pag-distribute. Marta, pa-shout out from Tourism Office, Ma'am Angeli, Sheila May, Banjing and Marta. Kanis Marta, usan ni siya sa pinakadasig musaka sa buko-buko sa anay. Bisag wa nay musaka. Musaka lang yapon siya gyud. Muraog na. Naiyan na ning kuan ba routine niya nga kada kadlawon mo adto gyud siya dito. Sakto pud ni pag-designate sa ni Mayor Al si Marta as tourism guide. Maayo magud siya mo guide pod no. Dili siya kapuyon bag guide sa imuha. Ug mahimo gani pasanon kaniya pa. Musaka dito sa buko. Kanay ko si Sheila May. Kanang iyang kuan mo gamay gini siya kay sige maning saka po dito kay naman po ni sa tourism. So atong i-congratulate ang mayor no kay siya ray naka-discover anay. Yes. Maong buko-buko sa anay. Unya gawas pa na riyan apay lain gyud nga mga tourism spot dito. Apay Mount Labo. Mount Labo. Nisaka ba ka dito? Wow, kasaka dito. Nakasaka na ta dito. Tanan nga gipasaka pero nindot kayo og view dito. Ang di nako makalimtan kada sakan nako nangi ko mga experience dito. Pag sakan ako sa buko-buko sa anay, na slide ta dito. Okay ra na part mo nas kinabuhi ba. Pagsaka na to sa Mantlabo, slide po ta dito. Pagsaka po na to diri sa Payaw, na slide po ta dito. So, okay ra na, normal ginang may slide na importante manager. Healthy atong lawas. So mao na no ang atong aside sa tourism, Sir Mark, kaning kabahin sa infrastructure, kita ginato, perting daghan ng mga proyekto sa lungsod sa Duero, Maygala, no? Baguhay pa lang gani, gi-turnover katong 25 million nga karsada sa
barangay Imilda gikan sa Payaw Mahigala. Dako kay na siya tabang. Labi na. Ang update na Adrian, marag by next week siguro magsugod na sila Uy, og nice. Widening. Hindi, gaway din na. Aw, man na. Magkuha na sila. Siminto na. Siminto na sila. Ang kikas lane, no? Aron makaagian. Nindot na siya Sir Mark, labi na kay usa ni siya sa mga pamaagi para mas mapadali ba ang produkto gikan sa ibabang farm to market road bitaw. Ano yung usang gilantaw ni Mayor Altacolad. So tabang na po na siya sa mga mag-uuma na to nga naa Sa sa kabukiran. So 1.3 kilometers ang gilayon aning maong kalsada. 6 meters na siya. Lapad na. Lapad gid na siya. So Bisan pag mag-jackstone ka diya sa tunga sa dili karsada. na kuan. Dili na problema pohon-pohon. Unya gawas pa nga gisiminto, doon na pa yung mga solar light nga gibutang dito. Ang ilan tops, most memorable moment nako, trending video. Si Ma'am Silva. Nadakin aspo ko ano eh. Ni untol man si PS de ate. Pero kita ko sa yung Kita na slide ta pero siya nahapla gyud. Pero ang ato Adrian bisag dili na to kaya no. Okay. Medyo idadidara na ko ta si Ma'am Silva overweight po to. Pagkangan og hatag og suporta gyud sa atong mayor. Yes. Inagingon niya nga go gyud na. Bisan pag topsider ka, are saka dito kay mo man ay gusto sa to. Pero dili magud pod memorable Sir Mark nga di ka madigyas labi na kung mag-adventure ka. Mas mayo po nang agi po kagadigyas ba kay mingi kag dito sa Angilan digyas ko dito sa Buko-Buko digyas ko, di ba? Mo nang isulti na mo nang isulti na lang yun na to tinood. Kay pagka-slide nako, kusog man mo hing katawa. Pero giangkon lang nako, na-slide ko. Di ba? Mo nang ikaw Ma'am Selva, ayon og reklamo bisag gabay ka trending ka. Kay diha may video ato pod. Diya. Ganun lagi Uptik po. maka-video si Sheila mo ka video ato. So at least nga ubay-ubay na no ang mga dugukunon no ang suruyanan murag circuit na Yes. no diha sa lungsod sa Duero. Kay abi po nimo Sir Mark kaning tourism gyud usa gini siya sa mopaalsa, mopalambo pod sa usa ka lungsod. Kay dako mo na siya kumbaga part sa atong economy labi na kung naay mga turista mo ana no. Kay syempre mingon sila indot dito sa Duero. So possible naay mga investor pod nga mosulod sa lungsod sa Duero. Kay daghan-daghan na based sa data sa municipal tourism na to gikan pag saka sa LGU family dito. Wa na undang no. Wa na. Tuloy-tuloy na undang di na ma-zero gyud ang buko-buko sa anay. Unya dili lang ingog lokal no nanay mga taga Cebu, taga ubang lugar nga miadto dito. So nailhan no nailhan gyud ang lungsod sa Duero kay kaniadto giingon man nag sleeping town o ghost town. So pero karon dili na kay gawas pa nga mi silaw ang kahayag kay nagsud nimo sa lungsod sa Duero sa Welcome Ark gasilaw-silaw naman dito gasigasiga naman gyud ang kahayag sa lungsod sa Duero. So mao na nga gawas sa buko-buko sa anay na ay Angilan tops no. Unya na ay kadtong anibungan pa. Anibungan masakir nya na pod doy kwan kadtong Camp Verde. Plano pod nga palangbuon Bangwalog. Unya ang ato pong Iskaya dito sa kanang Iskaya tribe nindot kay na siya. Barangay Taytay. Nindot kay na siya Sir Mark kay mura na siya og kung baga treasure sa usa ka lungsod. Kanang naay mga kuan nga tao ba, mga tribo ba. Kay sa Mindanao gipahalagahan mo na niya sa lungsod sa Duero Mahigala, yatagan gyud sila pagtagad pod no. Pinaagi pod sa pagpangulo ni Mayor Altacolad. Mo lagi na makaingon gyud ang hands-on gyud no. Sa tanang ginunta activity Mahigala no. So wa gyud mo masayop pagpili ni Mayor Altacolad uban sa iyang partner nga si Vice Mayor Ernest Bahaw. So ato pong i-congratulate ang atong sangguniang bayan karon kay very supportive pod sa executive department. Yes, no? paspas ang development no sa lungsod sa Duero tungod kay ang atong Vice Mayor isip amahan sa sangguniang bayan. So anytime no ug naay mga importante si Mayor nga ipahimo para sa kalambuan sa lungsod sa Duero
automatic no ang atong sakop sa sangguniang bayan. Inigingog special session. Gani karon ha, ga special session sila kagani ng hapon. Ay, maayo. Tungod lang sa mga priority. Nindot magid na Sir Mark nga magkahiusa gyud ng SB labi na ang mayor pod. Kay mo nagiingon nga kung ang ulo, ang ikog maglahi, unsa man na? Dili gyud na mabalanse. Manananggal na. Dili na mabalanse. Di mabalanse mga higala. So nindot kinang balance ba? Kung baga matod pa silang giingon Sir Mark, weighing things in the balance of eternity daw. Leonida Bunutan Araco is watching. Ang atong presidente na sa Women's Association sa lungsod sa Duero. Si Ma'am Leonida Araco. Onya ato pong i-shout out ang atong mga konsehal, labi na si konsehal Dundon Salaan, no? Basahara ko na kay murag ato Matod pa ni Konsehal Dondon Salaan, nalangan kay gipangitaan pa ni Mayor og supporting documents para matagaan jud tanan families na 5,969 to become complaint with the IRR of DBM and DILG. So mana itong giingon kaganiha Sir Mark nga naningkamot gyud si Mayor Altaculad nga tanang pamilya sa lungsod sa Duero matagan gyud sa tag 10 kilos nga bugas mahigala, no? Si Basil Rose Fernandez Gerundio, engineer, wala lagi ang SB nga video. Wala daw ang SB nga video. Diha, gipagawas, no? Gipagawas ang video. Pwede na nimo i-replay, no? Ang maong programa. Ganing maong programa. Na dito, may gawas. Rene Campilan, orang is watching sa barangay Imelda, so shout out ni Konsehal Jennifer Taculad, ni Konsehal Suli de Ases, Konsehal Lourdes Dancel, Konsehal Gina Salazar, Konsehal Candelario Bago, Konsehal Winwin Sahonia, Konsehal Connie Amparo, Konsehal Jillian Atsacoso, o sa atong SK Federated President. Nagbabay. Nalimtan nga konsehal, wala gawa naman siguro. Kompletos Ricardos na. Kompleto Ricardos. So mao na Adrian ang way rason, no, nga dili matanaw, dili mahatagan og kuan kanang award ang atong duha ka mga haligi sa lungsod sa Duero, si Mayor og si Vice Mayor. Nindot mo nga mag-alayon yun ang duha ka leader mga hingala, no? Kay syempre kinsa man ay magtinabangay, no? Ang mga leader apod nga gipili mga hingala, no? Matod pa ni Konsehal, may pay ato tong gian paanhe dire si Konsehal Christopher Salaan. Sunod na po. Sir Mark, matod pa na special session IMNAP Adoption Amendment of Ordinance to SP for the creation of position medical, dental and optical MOU. Uy, nindot ni kay kabahin. Dunay kuan karong pizza 23, no? Dunay paggahimuon nga medical, dental ug optical diha sa lungsod sa Duero. Siya. Salamat abtik ni Sir Kit, gud ba? Kuan ni siya, no? Gipasiugdahan ni sa IPI in coordination with Office of the Vice Governor, Visas o ang atong LGU family. Nindot ni siya LGU, pinanguluhan ni Mayor Altaculad. Yes, nindot ni siya Sir Mark nga kung baga i-grab gyud sa itong mga kaigsuonang Durohanon ang opportunity ni ini kay wala ka sa pribado nga mga magpa-check up ka nagibayad pero kani free ra magud ni siya. Free. Gusto kang ipaibot nimo tanan imong ipon, pwede ra pod. Pwede ba? Unya katong dunay mga balatian, so duna pod tay mga medical doctors, no? Medical mission. Kung baga mga health expert na sila. Pasalamat ta sa buhatan sa gobernador, no? Nga may padangat og mga doctors, no? Ang ato pong municipal health officer, no? Si Dr. Tabige o yung staff nga mo-assess. Pizza 23 ne, no? Mark your calendar mga higala. Pizza 23. Sunod Martes. Anak paggahimuon ni diha sa atong gymnasium unya sa dental diha po sa atong function hall unya dunay ban, no? Dental ban po gikan sa IPI. Nindot nga ayo. Demisio Galamiton, shout out sir, congratulations Jero from Barangay San Isidro.
Mao ni ang atong former head sa Department of Agriculture si Demisio Galamito. Balikan na to gamay, Sir Mark, kining kabahin sa atong turismo sa lungsod sa Duero. Ang nindot ani mahigala tungod kay kung baga gi-arrange gyud, kung baga gihan-ay gyud ni Mayor tungod kay baguhay pa lang kagahapong adlaw. Naagid ang taga Sindro, no, nahinabi ni Mayor Al. And of course, Bisita ang atong Sindro si Man Maratso o mga kauban. Ang nakanindot adto kay mutabang gyud pud ang DNR kay syempre kaayuhan magod, no. So murag himuon lang siya nga ecotourism matud pa. Unya ang lungsod sa Duero do na po'y sub-office ang DNR diha. Diha sa lungsod sa Duero mao na nga uptake pod ang atong mga tinugyanan sa DNR nga mo tabang og facilitate, no, aron way mga violation, no, nga mahimo kini nga atong promotion, no, og development sa atong turismo diha sa lungsod sa Duero. Ayan. So mao na nga angay gyud, no, angay gyud nga hatagan. Uban bitaw nga nawarda na nya mingog number 5 naman ka. May dala na number 5 kay sawa gyud, no. Inumduman na to. Ang uban yan galisod yan abot sa top 10 mga igala. Kay kaning mahimo kang usa ka top performer. Di na siya basta-basta. Kung ano na siya, gabahin sa good governance, kabahin sa accountability. And of course, ay mo mga unsay mga gihimo nimong programa sa imong lungsod, mga kalambuan inana man mo man gitan-aw. Mo na akong gihisgutan dire Adrian kadtong mga katawhan na to nga gaplano nga mo serbisyo pod labi na sa lungsod sa Duero. Kung dili ninyo matupungan ang gihimo ni Mayor Al Tacola, dili na lang malabuan, no? Kung dili ninyo matupungan ang iyang gihimo ni Mayor o ni Vice Mayor, then ayaw sa lang mo. Di ba? Quiet na lang. Okay. Okay yung nasa inyong kutob nga dili sayon, ha? Dili sayon ang nahitabo sa lungsod sa Duero. Gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag. Siya na yun. Unya, gawas pa, first term niya, awardee. First term niya, awardee. Sa karon sa second term niya, na-awardee na po. From top 8 to nahimong top 5. So, katong mga gaplano, nga, siyempre mo, serbisyo hay yun, kay mamanay plano. Hindi ninyo matupungan, quiet na lang. Quiet siya lang mo. Time out siya lang. Pero para sa kuha, no, kung ang administrasyon maayo ang pamaagi sa iyang constituente mga igala, atong suportahan, no? Mao nay kuan. Mao nay number 1, suportahan nato kay syempre kinsa ba day makabenepisyo sa mga proyekto, mga kalambuan sa lungsod. Dili man si Mayor Al mo'y ningog misikat ane, kung dili ang hinsikat ane ang lungsod sa Duero. Labos tanan ang mga katawhan. Nitanaw sa si lungsod Vice sa Duero. Vice Mayor Ernest Kaduha po na himong awardee, ang atong Vice Mayor. Idol na ko ni. Shout out dia Vice Ernest. Nara ba kay kuan ane? Na kay utang ane. Mo ba? Vice Mayor Ernest Bahaw. Kanilang si Vice Mayor nahimong barangay captain. Human ang pila ka termino to. Nahimong sangguniang bayan, human pod. Nahimong Vice Mayor. Nahimong Vice Mayor. Hapit na pod mahuman. Yes. So, sayang pagka Vice Mayor. Subok na sa public service mga igala. Sayang pagka Vice Mayor. Tsukad-tsukad karon pa nakuha sa Duero. Ang usa ka Vice Mayor nga nahimong 1. Top performing Vice Mayor. Abi ni mo, Sir Mark, lisod ba kabuto ng mahimo kang top performer Vice Mayor? Kay kasagara ba gyud ang mayor ba gyud ang kuan kanang nay mo hands-on mo lihok pero tungod na siya sa mga maayong pamalakad nila sa SB mga higala. Kung baga naa gyud kanunay ang suporta sa kaayuhan sa katawhan, no? Kung dunay mga balaod kanang mga ordinansa gyud mo importante. Kanang mapatuman, kumbaga mapasabot gyud sa katawhan, the same time kanang naglantaw gyud sa kaayuhan sa katilingban, Sir Mark. Muna akong giingon po dire gani dumiyaging mga programa na to nga nahimong top 5 ang atong mayor, nahimong top 9 ang atong vice mayor.
bisan to dunay mga alipores, mga surambaw ba, nga wa mo appreciate sa gihimo sa atong administrasyon ron. Nahimong top 5 ang mayor tungod sa effort gid niya, no? O ni Vice Mayor. O niya, unsa na kaha kung magkahiusa Tinood. ang katawhan sa lungsod sa Duero? Which is dapat yun nga magkahiusa, mga higala. Tungod kay, syempre, naadiha ang kalambuan sa pagtinabangay. Sir Mark. Mao gani na. Og nagkakuha ta og top 5 nga dili tanan ning hatag og suporta. Unsa na lang Unsa nakagmuhatag mo? Mao na nga katong gaplano keep quiet sa mo og dili mo ka mahimong top 9 performing vice mayor. Ayaw sa lang keep quiet sa lang mo. Padayon sana si vice mayor diha. Yes. O niya alabaw sa na ang atong mayor pod. Kay ang ilang partnership gyud Dapat pagpadayon. maayo gyud, no? Maayo. Naigamay nga mga di man perpekto tanan, pero at least, no? Nga sa ilang gipakita nga isip mga leader sa lungsod sa Duero na recognize gyud na sa mga kaning gahatag aning award, di ba? Kung ako po yung taga Duero, Sir Mark, malipay ko. Kung ako na leader, na mayor ng Nganong di man ka malipay. Kanang gani, na-appreciate gani sa ubang lungsod ang gihimo ni Mayor Altaculad, ni Vice Mayor Ernest Bahaw. Na-appreciate mga higala. Tungod kay nakita nila nga, kung baga naagay panglantaw sa kalambuan ba, mao maginay dapat yun sa usa ka public servant. Naglantaw kanunay, kay kana ba yung public servant, di ba yan alalim? Adili. Di, wala kayo hunahuna ana sa imong kagalingon, imong hunahuna para sa katawhan berme. Na 24/7 na sila para sa serbisyo sa katawhan. Gani, makalimta na gali usahay ang pamilya tungod sa kabise. O labi na ni mayoral, lupa dito, lupa dire. Kay di ni mahilo na siya. Ug na siya gusto nga himuon, iya gining suwayan, no? Dili ni siya mo surrender. Ang nakanindot pod ani kay kani si Mayor Al Corsonada og kanang agresibo gud nga mangayog pundo mga gala kay syempre ang LGU dili ba gud makakuan og proyekto nga dinagko. So pinaagi sa national government nga tabang sa mga senador ug uban pa. Kumbaga ang uban ba nga mayor kay mauwaw ba yung dito. Pero si Mayor Al basta para sa katawhan sa Duero, bahala mo niya. Bahala na og ingnon tag sige tag sungsong dito. Onya suportado pod ni Vice Mayor. Inigingon ni Mayor nga Vice mao ni gikinahanglan nga mga supporting documents or di na resolution automatic pod ang atong sangguniang bayan. So napoy konsehal Dondon Salaan nga agresibo pod, no? Ang Elias ng Duero. Ang Elias ng Duero. Agresibo pod nga galalantaw pod para sa kaugmaon sa lungsod sa Duero. Yes, and ang nakanindot pod ani Sir Mark tungod kay pag-abot pod sa edukasyon nga sektor mga hingala. Naagid kanunay pod si Mayor Al musuporta kung unsay programa sa DepEd importante maguna, no? Unya ang ang kuan pod committee chairman pod sa education way lain pod of his life si Konsehal Jennifer Taculad. Maayong gabi day no ni Ma'am Mina Makalam, good evening daw, og ni Bernadette Salas Galvez, maadjong gabi sir, shout out solid team Altax Kansuhay. Ayan, salamat kayo. Unya napamantay oras gamay ato pong ipahibaw day ano ang atong solid waste ba nga katong gipagawas ni Mayor nga executive order. Dai usa na siya sa gipangusgan Sir Mark kanang kuan Solid Waste Management under Republic Act 9003 na mga executive order ana may gala nga gimugna gipagawas ni Mayor Altaculad para kanang ang tanang basura nga kanang mga residual waste nato mao toy kinahanglan kolektahon niya natoy palisi nga no collection, no segregation, no collection, no kanang walay bayad bitaw, no payment, no payment, no collection yun na siya may gala. Karon nag-create na ang munisipyo og task force nga mao'y mag-monitor so pahibaw lang po nato pahinomdom sa atong mga barangay officials nga ato yung i-disseminate og maayo, no? Kay lami man gyud ng kuan palibot na to nga limpyo. Yes. So atong ganahan man ka magpuyo anang dagang basura dili jud gas limpyo.
Unya akong gikahinabi tong usa sa mga taga garbage collector unsay diferensya karon kaniadto tungod kay giundang man gud to riyan. Giundang og pag nga mga news ang oy si Idol mo Paul, si Kuya Paul, man din eh. Mayang gabi po. So milapas na taog 2 minutos sa atong programa riyan. Lami pa unta isulti. Lami kay may istorya gisa kadlaw diri may gala basta si Sir Mark kauban. Pero saon man nga mo time out naman po nga atong technician kay naara ba isunod nga programa po sa provincial government. So sa ngalan na lang sa atong partners Pikas Lawak si Kate Cadorna, ang atong CEO, President Engineer James Daniel, o ni Ma'am Ligaya. O sa ngalan sa atong mayor, outstanding Mayor Al Taculad, o ni Vice Mayor Ernest Bahaw, kini si Mark Monton, o uban ni Kini si Adrian Tagupa may gala. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, amping tangtanan. hangtod sa sunod nga higayon sa samang takna o istasyon. Daghang salamat o God bless us all. Shine, Duero Duero, Shine. Ayan. Serbisyong puno sa paglaom ug kalambuan, serbisyong may kabasikaran, mga panglantaw sa kaugmaon sa katawhang duerohanon, ubos sa pagdumala ni Mayor Al Taculad. Ang Duero Karon, puno sa kalambuan. Bagong fire station, bagong fire truck, bagong ambulansya, bagong legislative ug senior citizen building, bagong sports training center, bagong fishport, bagong Duero Welcome Arc, bagong solar lights sa kabukiran, rehabilitasyon sa matag barangay road, bagong henerasyon sa mga leaders sa Duero SB, bagong baruto para sa mga mananagat, bagong dialysis center sa Duero ug uban pa. Ang Duero Karon, puno sa kalambuan. Ang maong mga kalambuan nakabot og ipaluyuhan sa mga banggiitang public servant sa lungsod sa Duero sa pagpanguna ni Mayor Al Taculad nga nahimong top 8 performing mayor sa Bohol nga nakakuha og 91.60% rating. Vice Mayor Ernest Bahaw nga top 10 performing Vice Mayor og rating nga 91. Ang programa nga inyong nabati usa ka binayran.